Matahom nga kabuntagon mga kapaglaom, atong hisgutan ni ining adlaw mao ang atong morning devotional nga naguluhan pinaagi kang Kristo adunay kadaugan. Nobyembre 9. Ug ang atong teksto nga makita sa 1 Korinto kapitulo 15 bersikulo 57 nga nag-ingon, apan salamat sa Dios nga mao ang nagahatag kanato sa kadaugan pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Si Kristo adunay gahom gikan sa iyang amahan aron sa paghatag sa iyang langitngon nga grasya ug kusog ngadto sa tawo nga nahimong posible alang kaniya pinaagi sa iyang ngalan nga magmadaugon. Ang tanan tagsa-tagsa nga makahimamat sa mga tentasyon nga nadaog ni Kristo. Apan ang kusog igahatag alang kanila diha sa gamhanan nga ngalan sa bantugan nga mananaog. Ug ang tanan kinahanglan alang sa ilang mga kaugalingon, tagsa-tagsa nga magmadaugon. Siya nasayod sa matag pagsulay ug kagaul sa bata ug batan-on. Kaniadto ingon ni ana ang iyang edad. Ang mga tentasyon ug mga pagsulay nga miabot kanimo nahitabo usab kaniya. Ang mga kaguol nga imong nakasinatian, iya usad nga nakasinatian. Apan wala gayud siya nadala sa tentasyon. Ang iyang kinabuhi walay gihuptan nga dili ligdong ug halangdon. Siya mao ang imong tigtabang, ang imong manunubos. Ang iyang kasing-kasing sa langitnon nga gugma ug kaluoy mas labing andam alang niadto. Nawad-an sa paglaom, kinsa nagapos sa mga litag sa kaaway. Uban sa iyang kaugalingong dugo, iyang giparmahan ang mga papel alang sa kagawasan sa kaliwatan. Si Jesus wala naghandom nga sila kinsa gipalit sa hilabihan kadako nga bili mahimong dula-dulaan sa mga tentasyon sa kaaway. Wala siya naghandom nga kita mapukan ug malaglag. Siya kinsa mipatak-om sa mga leyon didto sa langop ug milakaw uban sa iyang matinumanon nga mga saksi taliwala sa hudno sa kalayo andam sa pagbuhat alang kanato sa pagpili sa tanang daotan diha sa atong kinaiya. Karon siya nagabarog didto sa altar sa kaluoy. Nagapresentar ngadto sa Dios sa mga pag-ampo. Niadto naghandom siya iyang panabang. Wala siya nagasalikway sa nagahilak og nagabasol ang mga kalag nga nagaduol kaniya alang sa nagpagpanalipod. Ginapaibabaw ni Jesus sa nagapasangil ug sa mga dila mga puno sa kasuko. Walay tawo o daotan nga manulunda ang makapahawa niini nga mga kalag. Si Kristo nagaiusa kanila ngadto sa iyang kaugalingon langitnon tawhanon nga kinaiya. Magampo ta mga kapaglaom. Amahan nga balaan Dios sa kalangitan tak-iya sa langit sa yuta. Ginoo, kami nagpasalamat sa higayon nga ang among nabasahan tungkol sa imong mensahe, Ginoo, nga nagpahinumdum kanamo nga walay kadaugan sa mong kinabuhi kung wala ka kauban kanamo. Ginoo, nasayod kami sa mong mga sala, Ginoo, o kami hayo mikpasaylo sa mong kinaiya sa mong mga kinabuhi, Ginoo. May you be with us in every journey in our life, dear God. In Jesus' name we pray. Amen.